Wala nagihulat sa ubang residente sa Cotabato Province nga maabtan sa mga otoridad bisan himsog og dili paunta panahon aron ibaligya ang ilang gifatini nga baboy, giihaw na lang kini aron adunay makonsumo. Sanglit aduna nay alert batok ASF sa munisipalidad sa Makilala. Gani gialerto na ang ASF checkpoint sa lugar ug nangunay sa pagbantay si Makilala Agricultural Officer Vinancia Bangot aron masiguro nga walay makagawas ug makalusot nga baboy sa Makilala. Hilabi na sa barangay kung asa na diskitahan ang makamatay nga sakit sa baboy. So ang ilaha is lalo na kung nabuya na ilang baboy, surrender nila diri sa ICP. Hindi tayo mahimo kay kung dili ko na mahimo ng evacuation kasi nakalat pa yun ba. So mo ni among ginapugnan karon. In fact, ang among slaughterhouse is ano po siya, closed po siya karon. So na mga gipagawas na mga executive order ang among mayor. Number 33. Together with during sa among meeting tanan ng stakeholders na sa pag-gyud kinabangay aron pa contain sa maong sakit sa pipila lang ang pagbarangay na dili na gid sa Kapin 7 milyones pesos na ang danyo sa ASF sa Makilala. Subay sa report sa Municipal Agriculture, ang mga barangay nga apektado sa African Swine Fever mao ang Barangay Saging, San Vicente, Bulacanon, Singkatulan, Rizal ug poblasyon. Gipangkuhaan na og sample sa dugo ang mga baboy apan wala pay resulta. Kung aduna nay nakitang sintomas sa sakit o giawhag ang mga dagko og bisan backyard hog raisers nga mo report gyud dayon sa mga hingtungdan kung mamatay ang ilang binuhi nga baboy. Hindi na ito masiguro kung bakit nga baboy na matulog. Dahil tabo naman sila na mga baboy na mamalot. Pero kung may mag-ihaw, i-advise pa yun na kung mahimo dalhon dito sa slaughter na mag-advise ang sityo na slaughter ihaw. Wala na tuguti ang slaughterhouse sa Makilala nga moihaw pa og baboy tungod sa ASF. Hapit 1,000 na kababoy ang gipangpatay pinaagi sa paglubong. Kini aron dili na mukuya na pa og maayo ang African Swine Fever. Alang sa Newsline Philippines, Esther Roque. Stay safe.